What is up mga inday, mga inday? Welcome back to my YouTube channel and nagbabalik ang inyong vloggerot, inyong vlogger nga charot. For today's vlog, nagbalik na po ko din sa Overtime Seafoods and Grill. Kay gusto na sa kumukaon og seafood. And ang akong di-order karon kay Kitong Sinugba, Kitong Gisugba, and then squid gi calamares o shrimps gi sinigang. Ang ilang presyo din is by grams, per 100 grams. Then barato ra siya. So dili mo mahadlok nga magkatimbang kay barato ra gid siya. So ang Overtime Seafoods and Grill kay nahimutang sa Bodega Complex na lang siya karon. Bodega Complex nahimutang sa Bodega Complex Del Carmen, Iligan City. Unahan siya sa Home Brew o before sa bus terminal kung gikan sa Del Carmen. Pwede ninyo sakyanan kay Del Carmen o Andrada. Nang tinali na siya. Yes, that's it. Dali na kayo siya tultulon, guys. You might wanna check it here. Kay lamig yun ilang mga pagkaon. Napod sila chicken wings, napod sila pasta, na sila beer, pag ina-address sila. Na chop suey, na pansit. Then daghan pag options. Maglibog pagali ka sa imong pilion. Ayaw lang magkaulaw og anhi dinhi kay mga friendly ang staff. Tapos lamig gid inang luto. So mo jud nang magbalik-balik jud ko din. Okay, gaulat na ako sa foods. So update ta mo later. So that way is going to Del Carmen. And that way is going to bus terminal. So this is Bodega. Unfortunately, they're closed. So visit Overtime Seafoods and Grill for very flavorful meals. Naara ang order. Calamares, sinugbang kitong, and just 1 cup of rice. Itadakimasu. Let me pray. So, rice is mine. One eternity later. Lamig kaon. And ang maingon ra jud nako kay nilingin akong naong tungod diri. Yes, guys. Tungod sa Overtime, nilingin akong naong. Pero nagkapag biswang. Of course. Wala. So, basta, lami jud ilang food. So, anhi lang yun mo dinhi. Wag gay mahay.
Mas lami pa si mong ex, lami pa si mong present, ug lami pa si mong future. Amang nabarian kay 441, good for 2 people dayon ingon ato kalaghan na pagkaon. So di ba sulit ra kayo siya guys. So bisita na mo sa Overtime Seafoods and Grill. Diri na mag-end ang akong vlog. And then if sige, if you find this helpful, charing dili ay. So, sa sunod na pod nga higayon, mga inday, mga indoy, please subscribe to my YouTube channel and click like. Pwede po din i-share, pwede po ihugaw-hugaw niya sa inyong wall. So, salamat kayo mga inday, mga indoy, sa sunod na pod nga higayon. Bye!